Sa atong panahon karon, kitang mga tao dili na gayud makontento. Usahay atong ikumpara ang atong kaugalingon ngadto sa uban. Ang inyong silingan na inindot nga sakyanan, moingon dayon ang usa ka silingan nga, Lord, nganong naa man sila sakyanan, ako wala lagi. Lord, nganong nindot na makailang balay, ako wala lagi. Lord, nganong nindot na makailang mga sinina, nga ako wala lagi. Sige slaglaag, kami wala lagi midaglaag nga. Unta Lord, nagsimba man ta mi sige, nagserbisyo man ta mi sa simbahan, nagbinuotan man ta mi Lord, pero sila Lord, mas hayahay palagi sila kaysa namo. Dili ta gusto nga moasinso ang atong silingan. Mo na bitaw ilang giingon nga sa di pa ka moasinso, dapat kang mananghid sa imong silingan kay basin imong silingan dili mosugot. Kay kita kusog man ta mag-compare sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Mo na nga atong ebanghelyo karon kinutlo ni Saint Mateo chapter 20 verses 1 to 16. So hatag ang Ginoo og sambingay. Ningon si Kristo nga ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag nilakaw aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Kisa man yung mga tao nga iyang patrabahoon? Kita. Di ba? Kita nga mga steward, mga piniyalan sa tag-iya sa parasan. Ang tag-iya mao ang Ginoo. Kanang iyang pagpatrabaho nato mauna ang iyang kaabunda sa grasya. Mao na kung giunsan niya pagpanghatag ang iyahang mga blessings diri kanato. Nay nauna nga nahatagan, naay diri sa udto nang nahatagan ug naapod sa hapon na nahatagan. Pero unsay nakaayo sa Ginoo, ang tanan patas. Walay sobra, walay kuwang, tanan gipatas niya og hatag. Galing lang kitang mga tao, dili lang ta kahibalo makontento. Gusto nato kung unsay naa sa uban dapat naasad nato. Kung unsay naa nato, dili dapat sa uban ato ra na siya. Masuya ta, masina ta sa uban. Nga compare dayon ta. Ikaw mag-compare, basulon dayon nato ang Ginoo. Apan ang wala nato makita ang kaayo sa Ginoo. Kabantay mo kung mag-uwan, kinsa man ang mabasa sa uwan. Di ba kitang tanan mabasa man sa uwan? Wala may gipili kung kinsay bas-on sa uwan, tiguwang, bata, unsa pa na diha. Basta inig uwan, uwan gyud na. Tanan gyud na mo mabasa niya nang dapita nga giuwanan. Ingon ana pod ang grasya sa Ginoo. Ing ana kaabunda ang iyang pagpanghatag diri kanato. Kita dili ka mao makontento. Dili gani kay balo magpasalamat. Dili kay balo moingon nga Lord, thank you kay imo kong gihatagan ani. Thank you po Lord yung akong silingan ni asenso nilabaw pa sila nako. Thank you Lord kay imo silang gihatagan og maanindot nga mga butang. Hinaot nga imo paunta sila nga i-bless pagyod ing ana unta ang atong attitude. Una sa katapusan sa parte sa ebanghelyo miingon si Jesus, busa kadtong naulahi mahiuna ug kadtong nahiuna maulahi. Ang kadtong naulahi mahiuna mao to ang mga tawo nga mapaobsanon nga ni giveaway ug ang mga tawo nga nahiuna maulahi mao to sila ang mga tawo nga mapahitason nga dili kahibalo mo giveaway para sa uban, dili kahibalo mo share kung unsay naa nila. Hinaot sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, kahibalo ta mo tan-aw sa kaabunda sa grasya sa Ginoo diri kanato.